In every failure, there is an opportunity nga giandam sa Dios. Dili ang tanang kapildihan pildi. Kay wala pa man mahuman ang kinabuhi. Ang buti pasabot nga katong giingon ni Pastor Val nga si Abraham Lincoln, dili na lang pug ko aton tuwa kay kanang daghan man to siya napildi. So ako kausara man ko napildi. May karon posible mo daog na gyud ko. Actually kadtong gitawag og pagkapildi nato sa barangay level, nahimo noon siyang blessing ba, nahimong blessing kay gitawagan ta sa kampo ni General Anduyan nga isa sa ilahang magpapili nga gipili ta nga mahimong konsihal ba sa ilahang linya. So ako nakita nga kung dili pa siguro sa team kargador, dili pod ko mo kuyog. So sama pod sa panalitan sa ilaha ang mga barugana nato. Ako nakita it is an opportunity nga ma-preach ang gospel. Because when I ran for a barangay level, I preach Jesus Christ. I evangelize those people who hears kanang during sa amo ang pulong-pulong. So mao nay oportunidad na to. In every failure, there is an opportunity nga giandam sa Dios. So dili lang ta mohunong, magpadayon lang ta sa pagsalig nga ang Dios gihapon sa bisan unsang kahigayunan gihatag nato, whether napildi ka og kapitan, napildi ka og unsa ba, at least nga ang kabubuton sa Dios nga mawali ang maayong balita atong gihimo.